Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Pablo. Hingkod ang pangidaron. Dunay kalib-in. Usa ka elektrisyan sa usa ka kompanya. Ug usa ka office staff ang akong kalib-in. Itago na lang ang akong address diri sa Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among pagpuyo ni Yuta nga among gipuy-an karon. Kay papahawaon naman gud ko sa tenant. Aron inyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Paandaron ko na daan ni akong motor. I-check na ko ang makina. Usap mi magbiyahe pa uli. Kay lisod na ko makasugatag aberiyas daan. Okay na din mo to. Oh, hindi ko sa camera tayo ng inyong motor ba? Kaya gipaandar mo niyo, God. Boyfriend. Ay, dawa. Ako lang nga check daan ang makina. Kung okay ba. Kay layo para ba ito nga mong biyahean ni Joan Pauli? Agi pagtulo ka lungsod? Layo sa bitaw na inyong ulian ba yun? Unya, matag-adlaw pa dyan mo magulian. Mugahin yun mo kalawans ba para sa mga pagbiyahin ninyo para di ka mo malate. Mao lagi bay. Saon nga tagal dito magkod si Joan, nga kong kaipon. Bay, ako pa ninyo no? Mag-abang na mo din sa dool sa itong gitrabuhan. Kisama na ko. Bisan pa og mamata ko kung sa kaoras sa dili pa akong duty, di ko malate. Malit pa kakaana. Kaduol na na imong gipuyan. Malakaw ra man na. Mga ganin na ibuot na ko'y pasabot ni mo, nga mag-abang na lang mo dool din he. Wa mo mo'y kas gasolina. Kay, maglakaw raman mo. Oo, no? Mausap. Uy. Kauwan nun man? Bay. Sama ka ron, oh. Kauwan nun. Kunya, magmotor lang mo. Ako lang na ipagawas daan ang akong green coat, bay. Kay sigurado manggid nga muuwan eh. Pabs! Naaptan kita guwan! Unsa? Naaptan kita guwan ba? Dugay mong gug kami gawas gud ganina sa inyong opisina. Abtan ho na taguan. Bisag kauwan nun nagitundaan kanina. Ah, hinay lang yun ha. Kay dangog ang daan. Lagi. Lisura bitawaling magmotor tayo eh. Nya uwan. Maghinay kita ni. Iba si Sibako, mas sliding motor. Basa gid tada bisag nag-raincoat pa ta. Molgi. Bisag nag-raincoat pa, basa gihapon. Unsa ka no kung sundon ta tong tambag ni by Efren ako no? Nga unsa? Si Efren ba nga imong amigong driver? Oh good. Kaya nga naman di ko no. Unsa may tambag niya nimo? Mangabang na lang lagi kuno ta dool sa atong gitrabahoan. Mangabang? Nagkasabot ba ako sa iyang punto? Nga mas paayo pa nga mangabang na lang tuod ta ug atong kapuy-an. Dool ba sa atong trabahoan? Mao ba? Unya, asa man ta mangabang? Naadi ay kabangan dito. Bay, sa bahay dahil sa ako'y kaagaw ba wa na rin bakante nga kabangan. Pero, na ako'y offer nga tabang ninyo, bay. Pag payag-payag lang una mo diya, bisan gamay lang diya ba? Pero bang sa yuta din ako'y tenant, minas, wa pa dyan mo makakita og kabangan ninyo. Tinuod ka ba? Ha? Boyfriend? Nalipay kay ko sa offer sa kaila kong driver nga iya kong patukuron og payag sa yuta diin siya mo'y tenant. Mao to nga nagpayag-payag dayon mi sa yuta nga iyang gibantayan. Aron dili na may mag-ulian pa sa amo matag adlaw nga layo ba sa gitrabahoan. Ug tuod man nagkapuyo gid mi sa maong yuta. O napatarong na mo gamay ang maong bahay. Kay nakatigom-tigom na mi sa akong kaipon. Kay wala gid mi gasto para gasolina.
Kay maglakaw na malami pa dong sa trabahoan. O unya, kadugayan na itong paayo-ayo ni natong payagday. Tanaw ha, nabay na gyud. Lagi. Og nahamugaway na gyud ang atong pagpuyo dinhi. Mao gyud. O bata na lang gyud ang kuwang nga magdagandagan ini. Hmm? Buhat na na. Saba ka di, Pablo, uy. Sige na bitaw tagbuhat. Pero wag gyud ka kasyat. Ayaw. Ayaw eh. Ikaw ba yung nag-ingon ha? Nga mag-control na ta. Samtang magtigong ba ta? Oh, ako nalang nag-last control. Kaya sa man eh. Suha eh. Pwede na di ay. Suma. Andan mo masad ka. Oh, okay na eh. Wala bitaw tayo gastuhan. Wala tayo abangan. Ang atong kaugaling kong dalan nga itong nagibuhi. Ay, daghang nag-istorya, uy. Kung maghimot at bata, sige na. Wala daghang istorya. Ay, hindi. Ay, Pabsoy. Ma, ikaw na lang bahala sa kung baby ni Joan ha. Trabaho sa mi. Oo, sige. Pag-amping mo sa inyong trabaho, nak. Ma. Oh, kadot. May nanuktok. Ako na liab, di ba? Dejo, pagdali na kay malita ta. May buntag bay. Ikaw mo din ni boyfriend. Oh, dali. Oh, sabi ato sa man. Buwa nga bay. Wa mo di ko magabantay nga dako-dako no nining bahay ninyo bay. Buyag, bayag. Gikan ni tao ni sa hinaguan na mong duha ni Joan. Pasalo ako bay ha. Nga wa ko magkapasidaan ninyo ani. Ibaligyan na mong guning lutiha sa tag-iya bay. Ug pahawa na mo dinhi kay ako niya makasab-an gud kung anong nagbutbuot ko bapuyo ninyo dinhi. Unsa? Ang tinantrasab nga mao'y nagpapuyo namo nining lutiha ang nagpapahawa namo. Sakit kaayo kay nakapundar-pundar na migamay sa bahay nga among gipatukod dinhi. Og taud-taud na sa mi nagpuyo dinhi. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Taud-taud na mi nagpuyo dining lutiha. Ang tinanti-ani ang nagpapuyo namo dinhi. Siya ba sab ang may katungod nga mo papahawa namo dinhi o ang tagya sa yuta? Ikaduhang pangutana. Nakapundar-pundar na mi og gamay sa among bay nga among gitukod nining lutiha. Basta-basta na lang di ay mi nga mapapahawa dinhi. Ikatulong pangutana. Kung pugson gid mi og papahawa nining lutiha kay ibaligya na lagi kuno ni sa lain. Pwede kami nga makahangyo sa bag-ong tag-iya nga dili na lami papahawaon. Ikaupat og katapusan. Kung papahawaon gid mi, pwede ba mi makahangyo nga magpabayad mi sa among naggasto sa among gipatukod nga bahay dinhi? Kinsa masab ang angay mo bayad? Palihog, tabangi og tambaki ko. Kini ang akong suliran, Pablo. Okay. Punto legal ta today, di Punto ba, Dok? legal ang atong magtatampok ng adlaw attorney si Pablo, 36 years old, taga Bukidnon, no? Sumasa na bati na to sa si Pablo, may kalibin, usa siya ka electrician sa usa ka kompanya, nya mao lagi na siya ay legal nga problema. Ato ning paghisgot-hisgutan ng attorney, no? Okay, unang pangutana ni Pablo, no? Oh. Tadaod na ning nagpuyo ni aning lutiha. Ang tenant ani ang nagpapuyo namo dinhi. Siya sab ang may katungod nga mopapahawa namo dinhi ug ang tag-iya ba sa yuta. Hala, ang tag-iyag yun sa yuta. Tag-iyag Kay yun sa ang yuta, no? tenant, kumingon manggug kag tenant, gihatagan rapud na sila og authority or katungod sa tag-iya mismo. No, ang tag-iya mangyud mismo ang naay labing
dakong katungod or maura gyud na ay katungod no sa pag-decide kung unsay iyahang gusto buhaton. Now, ang kanang tenant gitugutan ra pud na siya sa kanang tag-iya siguro or gitolerate ras tag-iya nga mo papuyo kinsa iyang gusto papuyon samtang naapod siya din ha. Pero ang kanang iyang pagtugot pwede gud pud na niya bawion. Dili gud pud pwede nga mas dako pag power or katungod ang tenant kaysa sa tag-iya. So mo man ilang giingon gud nga the spring cannot rise higher than its source. Yun na. Sa tag-iya Kanang mas dili gud powerful. pwede. Kaya ang tag-iya man gud ang mas powerful. So at the end of the day, adto gyud tas tag-iya makigstorya og mohangyo nga di ta papahawaon or padayon lang tampapuyon din ha. Alright. Sa ikaduhang pangutana, Mm. nakapundar-pundar nami og gamay sa among balay nga among gitukod aning lutiha. Mm. Basta-basta na ba lang di ay may nga papahawaon dinhi? Well, di sa naingon no nga dayon-dayon mong papahawaon pero like I will say kung ang inlabaw na ugwa gyud mo'y kasabutan or kasulatan sa tag-iya sa yuta, meaning ang iyahang ang kanang inyong pagpuyo din ha by mere tolerance ra ba nga gipasagdan ra mo, aware siya nga naa mo pero gipasagdan mo tungod siguro kay di pa niya gamiton ang yuta, wa pa siya plano, so okay lang. Mahimo ra gyud unta na pero maabot gyud pud sa punto nga kinahanglanon na niya ang yuta, pwede gud mo niyang papahawaon. Pero di pod naingon nga bungkagon mo, sudlon lang mo, way pa pananghi, dili pod naingon anak kay at some point in time because nga gipasagdan mo niya papuyo din ha, naa naman sa gud pod mo'y katungod anang on that certain area, although di po gumingon permanent nga katungod. So di pod mo niya basta-basta mapapahawa, dapat hatagan mo panahon or higayon nga makapaimpake, makabungkag baron anang mga materyales kay para pwede pa nato magamit matukuran og bag-o nga balay ug asa man gani mo mobalhin or pwede mo magsabot, magsturya labaw nagmaigawi buutan ang tag-iya sa yuta basin padig tagaan mo pang relocation. Or paliton na lang nila ang Palito luti. na lang nila, pwede gyud kaayo. Lisod ba yato nila binag mga nakasiminto na nakanindot ng mga materyales gamit ba no? May light materials ba dali paguba. Pero kung mga mahalo na mga materyales, bugat-bugat na sila sa bulsa no? Sunod na pangutana. Ikaupat no? Kung papahawaon gyud mi, pwede ba ming makahangyo nga magpabayad mi sa among nagasto sa among gipatukod nga balay dinhi? Kinsa man ang angay namong mubayad? Yes. Ang kana siya, di gud mo maka-expect nga unsay tawag ni man, di gud mo maka-expect nga unsay tawag nimo ani Dok? Mabayran sila. Kay wa man sad mo nagbayad pud og abang. Mausad. Mao na Diba? akong kanang give and take gud unta mo no sa higayon nga kanang gipapuyo mo wa man mo paningli niya nakapahimos mo siyang yuta siya nga tag-iya wala. Wala. No, wa siya nakapangwat. Pwede tingalig ma-recycle ang ilang machine. Pwede ra sa gid mo mandiha. hatagan. Like I said, mauna nga part sa inyong right is pwede mo makahangyo nga hatagan mo og higayon nga makabalhin nga mabungkag ninyo nga dili mo niya i-demolish. Meaning kamo kusa pud mo nga mupahawa nangayo lang mo og time. Pero naa sa gi uban mo na ko ninyo basin buutan ng inyong kanang tag-iya sa yuta ba nga generous. Although di sila obligado, basin pa di ay para lang mapaspas pod ba ang inyong pag-relocate. Basin di ay tagaan mo pang pa-relocate. Gamay, pahalipay nga para lang dili na kinahanglan magkasukaso kay usahay god namang giuban ana Dok nga kanang kaysas ikiha pata mo, ang akong ibayad ug igastos kiha, ihatag ko na lang ni ninyo. Kunya kamo na lay pangitag asa mo ka pamalhin murag ingon ana ba. Pero dili sila obligado ana ha. Na ako'y personal experience na ito. Paspaso nang nako ha. Yes, Doc. Dito sa Sugod, Southern Leyte, nailuti ang akong papa nga daghan kay nagbalay. Karon kay nadto man nabahin sa ako igsuon. Di man manghawa ato ni. Maulagi na. Ano na nga, magpabayad ko sila lang bay. So, mo na ang katarungan na. Papuyo mo diha, pila ka tuig, nga wala mo gipaabang. So, kini, gamito naman ang luti sa tagiya. So, dili mo magpinilusupo nga, magpabayad mo sa inyong balay. Ang tagiya na may noon sa yuta, may pabayad ron sa balay. Tinood. Oo. So, mao na nga, tag na-learn karong adlaw from Attorney Eileen Ayaw Bathan, ha? no? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.